Balik. Hello guys. Iya, nakakala lang mo sa ato dili kay. Nga may sampurado guys. Charot. Vlog na. Hello mga kauban guys. Hello. Guys. Kala yung pa ba ako? Ato kay isa. Ambil na yung kinanan ba ito gasan. Ato ba, hindi ko naman kulay basta kay hindi mahurot guys. Ayan akong mga kaubang mga bata dire guys, oh. Ito guys. Oh guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Sige. Di ko lagi ko na. Kaya ko. Ayan mong kauban dire guys nga way pagkatiguyang. Napiguyang na. Oh, baka pagyapon. To sawang to sa Dato Adlaw to. Dato Adlaw. Bai ra ko si Pajaw nagakad. Si Bai. Si Bai. Oh, si Bai. Bai Lourdes. Bai Josephine. Tapos magsabot-sabotan. Dahil sa tuloy na trabaho. Nililigad kay nila ako magad. Dani, giskay. Ang asawa nagtanaw ka no. Uy, makakita sila sa atin. Ano Sa asawa no kay ako dapayon. Nilaong ra nasawa. Nilaong ra to sa Ang nakasawa naglagot ato kay ning tanaw magad maadto sa mata sa laki wa man ning laki ning tanaw nagtungod. Ka? Bao na ito? Lagat? Hello guys. Hello guys. Hello guys. Nag-live. Wala. Nag-video. Nagpatanong man ni. From Egypt. Nakita daw. Hello Egypt. Bye Lourdes. Bye Lourdes. Wala ikaw ba na mo dire guys. Dili basta-basta ni mga sponsor ni. Pero gimo ni solicitan di mo muhatag daw. Pero muhatag yapon. Hatag hapon. Ini si Ma'am Linlin. Ma'am Linlin. Muna si nurse sa kon mga season. Nurse balay. Okay guys, thank you very much guys.